Maso. Bantay ko, paano makabantay ko, nara mo sulod.
Tabang dong. Sama! Na lutan sa kada pikas. Oh nya na. Oy bala. Mo nang patid no? Rek. Gan ko.
Lulisog. Hindi mo na klaro good. Sorry, matay. Lulisog. Lep, lagi kayo mga lain nga ba pa? Okay. Matbong, asa to? Bakit tuloy? Lot sa tadi, lot sa ta. Lot sa talot. Kita all the blaro dong, awad. Ang sibudak mo. Cik pa dong. Kalaban ra ba? Nah, das mag. Meskian na dong ah. Ano? Nag-live ako, nag-live. Hello. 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 Ready tayo, ready. Oh, Bisaya ako. Iba tayo isa. Ngayon ako sama sa inyo. Uy ka. Oh my God. Technician. Ha? Ara. Sulod sa kanan dong. Nakagawas dong. Nag-glitch ako ah. Nag-record lang ka rin? Oh, record lang ulit. Live, vlog kayong live. Ano, kalaban dong. Open mic. Open mic. Hey. Hello, baby cookie. Ay dong, nagag-live bala din dong. Pamilya na gamay dong. May time sit dong. Expected ako dong. Invite ka, invite. Eh, photo sa Facebook. Ha? Ah, scope dong. Sa scope ni mo. Sa scope ni mo. Ha? Oh, nagharano? Post ko na sa YouTube niya. What the hell of this? Doon sa naman,
Wah, eh. Kenapa naman eh? Invite mo naman sila. Tapa guys. Ah. Ah? Tungguban lang, tungguban. Taang. Thank you for the loot. Salamat sa pag-loot mga tol. Lupa yan, bro. Yung dumaan dito. Butang ni ngani. Teka na, butang ni ngani dito. Sige, yung lander ngani. Ay, building dong, building dong. Banda na mabuwag na. Gits ako dong, gits ako dong. Na building oh. Mahal na nga balay day. Mahal pa lang mahal. Dua ka buok. May Third floor. kita daw, kita. Wala ba no? Dito, kanya niyo. Ang balay ka ng kwarto na ikaduha. Hoy! Mag-intik-intik na. Julia, yang igana na dyan. Tapos, ano po na yun? Tapos, ano po na yun? Naglaban sa kondong, north, north. Sige na tabangan mo. Igana na. Kung saan at dalo. Tuwa ng bilog ba? Eh, mahal ang balay day. Okay na kayo day eh. Kung yung mahal ang balay, okay na kayo. Sa ubos oh. Wala, Wala ba kayo? Bagsik ang suga-suga day lang. Nagawas day. Ha? Bagsik ang suga-suga. Ah, ring ka rin ba ko rin? Saan yung siguro? Acho, mujine wang ikon. Mujine ada ada. Yate biaday. Hey! Sa banda dong. Sa kabuk. Invite ka pa. Invite ka pa, nag-live ako. Sige, tahi kahoy lang. Squad lang tayo, pre. Bili. Oh, ano? Okay, ready na tayo, ready. Sige, wala na. Wala tagaan mo. Ready na, ready. Ay, ang kalahin lang ako, swimming pool. Buka na diyo. Sa likod dong nga, eh. Kalaban ko sa likod dong. Wait lang, wait lang. Anong gawas sa tong gawas sa building dong. Sige, wala yan. Dididid na na. Ready na, ready. Sa kayog sakyanan. Skal flow na. Ready na, Nancy. Nancy, ready na. Wala. Last Oo. Nag-live din ako sa YouTube. Search mo pa sa gaming. I-search mo sa YouTube pa sa gaming. Ready ka na?
mo? Pasko? Oh, tumbuong to. Yan sa dito, may kalabang po dito. 200? 23 views. Oo. Oh, that's yung views. Ha? Ito, kita na ko. Hindi na, gana tayo. Ano yun, ang imbot? Hindi, tilakil. Ah, cheater dong. Oh, gamay. Ano, malanda ka lang yung malanda ulit. Detention, ah. Siya? Sige, sige, sige. Oo. Idong. Dagan ako dong. Anong grade? Yeah. Sige, agay. Grade 10. Idong. Hala, patay na ko. Gawa cheater dong. Yun sa to. Anong yung name ng paralan mo? HD, ah. Oh. Cheater ba eh? Gawa to eh. Stay forever. Hi forever. Saan ako rin? Pasok helmet ko ba ako nga? Ako ba ako nga? Stira. Ah, bullshit yung cheater. Pinuta ko na. Ngita sa ako helmet. Tara! Bawas na ba? Yung viewers na rin. Ako kay 1,000 viewers. Okay lang yan. Kumalo. Na. Go. Yawo to. Sa balkona! Ibutang trabaho, HD, ah. Simple. Hindi, ganun. Ilis pa lang day. Ilis pa lang day. Sa HD ba? Ay, stira eh. Ilis pa lang mong day. Ross. Ito, may nakukuha ka na eh. Text dito ka, naglaw. Kasi person sa man. Day, kung mauman ko live day, ano yan eh. Ay lang, hindi pa dugo nasa bro, dagang views. 200 kita views eh. 200 naglantaw to. Wait lang.